Okay, maayong adlaw no. Welcome sa Pinoy SEO channel. So karon i-continue nato ang pag-discuss about different types of SEO sa overview nila. So karon mag-discuss ta about mobile SEO, unsa man ni siya. Kana importante nga imong website kay mobile responsive kay halos tanan karon gagamit na og cellphone. And kung na-optimize ang imong website sa mobile nga design or responsiveness, then dakog chance nga murang imong website sa mga browser sulod sa mga cellphones. Okay, so overview lang ni siya, and maghatag ako again in-depth nga mga tutorials in the future. So unsa man ang mobile SEO? Basically mga things nga atong o strategies nga atong pambuhaton sa sulod sa website nga para mobile friendly ang imong website, para mo-rank siya sa mga browsers sa sulod sa usa ka cellphone. So dili na gyud mapugnan karon nga halos tanan tawo mas gagamit na gyud og cellphone kaysa sa mga laptop or mga desktop no, mga dagko nga screens. Okay, so nag-type ko sa Google og Calgary plumber. So tanawon nato ang top 1, top 2, top 3 kani akong napilian nga i-check kung mobile friendly ba siya. So akong gigamit karon desktop, tanawon nato kung makapasar siya sa mobile friendliness or responsiveness. So naay tool dire, ako sa ipakita ang website mo, ni ilang website no, Calgary Plumber and Drains. So ana kung imong tanawon, balik ta dire, so check nato ang mobile friendly test. So overview sa website mo ni siya. Ana akong giana ang screen para mura siya og phone. So check nato dire Calgary Plumber and Drains sa mobile friendly test tool ni siya nga gikan sa Google, and nakapasar siya. So page usable on mobile ana. Okay, so pasar siya. May mong ang next is mobile responsiveness. So i-check nato physically anita dire, check nato if mudagan ba yung website or responsive ba siya, depende sa ato ang width sa screen. So ana nato mura siya iPad kuno kadako, so wala naguba yung website, ni adapt, so responsive ang iyang website, ni adapt siya sa screen. Atong ipaduol mura siya og phone kadako, so ni-adapt na pud siya. Ana no? Dayon ang importante kung imong tan-awon diri na aden ang phone diri kay kaning mga plumbers mostly gamit yun sila sa mga emergency cases. So may nang paggamit nimo sa phone, makita diretso mo gawas ang imong website na aday mak-click ni siya para sa tawag diretso. Ana no? Okay. So check mobile usability in search console. Kani pakita nako kan client jud nako mismo. Pakita nako sa sulod sa search console. Search console tool na pud ni siya no nga tag-iya ang Google, and free ni siya. Diri nimo makita ang kuan, kibali murag kumusta ang imong website, unsa health sa imong website. So ang usa sa makita diri ang mobile usability. So kung imong tan-awon diri walay issues, not usable, no issues, zero issues siya. So that means mobile friendly ang imuhang website. Ana no? So improve mobile website speed. So naapoy tool ang Google again para makita nato kung kumusta ang atong mobile website speed. Ano ang gitawag-tawag ni siya page speed insights. Padagan lang diri makita nato kung kumusta. So again, balik ta sa atong example nga Calgary Plumber and Drains, 90 ang iyang performance. So that is good, pero dagan pa diri kung tan-awon nimo, dagan pag pwede i-improve. Pero ang 90 nga speed or performance, that is good na sa mobile, which is the reason why kani siya
mo type kag Calgary Plumber and sa imong cellphone pod mugawas siya sa top 3, no, sa organic results ana. And optimize for user experience. So importante kayo ni kanang klaro ang imuhang mga images, dagko ang mga font nimo, dili tong gagmay kaayo ana. Pero kung gagmay pug kaayo to, dili pud siya kapasar sa mobile friendliness sa test. So kani mabasa jud tarong ang imuhang mga text, klaro ang imong images, dagko siya according sa or screen size nimo or sa phone nga imong gigamit no. So kani pasado kayo siya mo nang isa sa reason why nag-rank ni siya og tarong. So mo na siyang mobile SEO overview lang ni siya. Again, kung naamoy mga questions, email lang ko pinoyseo2022@gmail.com. So kani unsaon sila pag-implement, maghimo ra kog mga videos ani in the future. So thank you kayo sa pagtan-aw and see you sa next video.